Oras sa DYWL Super Radio Cebu, alas 5:37. Ang tulumanon Morning na Cebu sa DYWS Super Radio na pili ang Best Radio News Program sa Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards 2024. Bango na mga kapuso o pag-isayri ang mga panghitabo karon sa tong palibot ug sa nasod. Pinaagi ning tulumanon Morning na Cebu! Morning na Cebu! Maghatod sa mga nagunang mga balitaw kasayuran. Morning na Cebu! Og ariya ang inyong kapuso, Super Gabriel Bonhoc og Super Yui Lenes. Good morning! Sa uluganda ang matag tuig nga tanan, alaw ligahin ka nato dinhining kalibutan, manag-awit ta ug magsayaw sa tumang kasaya, iwak nita ang kabubutuntan nga nangaguba. Super Yui Lenes sa DYWS Super Radio. Gabriel Bonhoc sa Super Radio. Morning na Cebu! Sugbo, Kabisayan ug Mindanao. Kini ang tulumanon. Morning na Cebu. Kini mga bus nga lagad sa kanginan. Ini Super Yowie Lanes. Ako usab si Super Gabriel Cañeda Bonhoc. Og karon na nito mga headlines sa ato mga balita karong buntaga. Sa balitang lokal, lungsod sa Konsolasyon. Nakasinati og pagbaha human miawa sa sapa sa barangay Laray. Lungsod sa Tabugon nakatala usab og mga landslide tungod sa pag-uwan. Morning na Cebu! Dole 7 isugulan sa pagkapunod og financial assistance sa mga trabahante nga naapektuhan sa linog sa Northern Cebu kagahapon. Morning na Cebu! Cebu Governor Pamela Baricuatro andam nga motuman sa rekomendasyon sa FIVOLCS sa pag-relocate sa mga residente nga nagpuyo duol sa Bugo, pay fault. Morning na Cebu! Og sa kauluhan, ICI nirekomendar nga ipaubos sa immigration lookout ang 33 ka mga opisyal nga nalambigit sa anomalya sa flood control projects. Morning na Cebu! Mga kawani sa Office of the Ombudsman andam na sa pagdawat sa bag-ong gitudlo nga ombudsman nga si Jesus Crispin Remulla. Morning na Cebu! O kadto mga kapuso ang uluhan sa mga balita karong buntaga dinhi lang sa tulumanon. Morning na Cebu! At ang mga kapuso ang kumplitong detalye sa mga balita human lamang sa pipilag ka mga pahinumdom standby. Ayaw pauwi sa mga balita ug drama. Please follow, like ug share sa Facebook page sa istasyon DYSS Space Super Space Radio Space GMA. Super Radio. Assist, consult your doctor. Morning na Cebu! Super Radio. Local News. Alas 5:43 na kita karon. Og karon sa mga detalyes balitang lokal, nakasinati og pagbaha ang lungsod sa Konsolasyon kagahapon sa hapon. Ginihuman nga miawas ang sapa sa barangay Laray sa maong lungsod. Gumikan sa nisinati nga pag-uwan sa bukirang bahin sa dapit. Giklaro hinuon ni Josephos sa Gaviola sa Konsolasyon Disaster Risk Reduction and Management Office. Way uwan sa lungsod og didto ra sa bukid. Tungod sa pagbaha, pipila ka mga estudyante o individual ang na-stranded hinungdan nga dali silang mi-deploy og mga sakyanan aron sa pagkuha sa mga na-stranded nga mga tao. Pero once na mo kuha na ang tubig, sir, mo kuha na sila ang baha po diya mo Subside na po. pasasat o Okay. Mga pila ra ka minutes, sir, ang baha. bidagan kisa kuha sir, mga nagsugod siya o awas diri mga alas almost hapit na alas 3. 3 Kay p.m. ang nakuha ni sir gikan is bukid kita mo kusog. Pero diri sa lungsod wala iwan. Milanat ang baha sud sa 2 ka oras. Gawa sa barangay Laray nakasinati usab sa pagbaha sa barangay Garing Kansaga ug pitugo nga iyang gihulagway nga mga bahaonon gyud nga lugar. Nakatala usab og landslide ang MDRRMO ngadto sa Panas ug Lalipga. Diin mi ali ang mga yuta og bato sa karsada. Hinuon daling gi-clear sa MDRRMO ang mga yuta og bato og mahimo na kining maagian sa mga motorista. Naray portion nga just karsada sa mga ni ali na gid siya. Okay. Pero nakiring ra dayon sa mga personal amo magipadagan sa mga personal
Inyong nadungog ang tipik sa pamahayag ni Josephus Gabiola sa MDRRMO sa lungsod sa Konsolasyon. Nakasinati usab og landslide ang lungsod sa Tabugon gumikan sa kusog nga paguwan kagahapon. Sa usa ka Facebook post niluwat ang lungsod og landslide alert tungod kay ang nitabo nga kusog nga linog niadtong miaging semana ang hayan maka-trigger sa landslide tungod sa paguwan. Subay nini gitambagan sa lungsod sa pinaagi sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office katong mga nagpuyo sa bukid dapin sa sapa og landslide prone areas nga mobakwit gilayon sa mga designated safe zone o sa barangay evacuation centers. Hugot tinuon ang gihimong monitoring sa lungsod inabagan sa MDRRMO, BFP o PNP. Samtang natala usab sa syudad sa Mandawi ang pagsaka sa bulog sa tubig sa Butuanon River tungod sa padayon nga paguwan sa bukid kagahapon. Alas 5:45 ni apod-apod na ang Department of Labor and Employment Condoli 7 og financial assistance ngadto sa mga empleyado kansang trabaho na apektuhan tungod sa pagtayog sa magnitude 6.9 nga linog sa aminang bahin sa Sugbo. Gitugan ni Testan Kiamko sa Dole, Cebu Provincial Field Unit nga dulan sa 2,000 ka mga individual ang nakapahimulo sa maong ayuda. Nasayran nga matag benepisyaryo ang makadawat og tagga 5,400 ka pesos nga financial assistance bugti sa napo kaadlaw nga pagtrabaho ubos sa tulong panghanap buhay sa mga displaced disadvantaged workers kung tupad program. Inuon katunga pa lang sa maong kantidad ang nadawat sa mga tupad beneficiaries kagahapon samtang ang laing katunga ni ini iapod-apod sa sunod nga semana. Pero ang diri sa tupad nga sa gi-prioritize karon sa Dole, kadtog yung dili Displaced. pagyud makabalik og trabaho. Okay. Labi na gyud tong no work no pay. Kunya wala pa po'y igong kapasidad ang mga establishments nga mosweldo nila kay tungod nga walay operation. Inyong nadungog ang tipik sa mabahayag ni Testan Kiamko sa Dole, Cebu Provincial Field Unit nga eksklusibong nahinabi sa programang Sentido. Lakip sa mga trabaho nga mahimong buhaton sa mga benepisyaryo o ang paglimpyo sa ilang mga nagusbat nga trabahoan o kahapagtabang sa ilang komunidad. Hinuon padayon pa ang ilang gihimong profiling sa uban pang mga trabahante nga napiktuhan sa linog. Lakip sa ilang gitabangan mao ang pamilya ni adtong mga nangamatay. O gawas ni Ana Sraljin kay ato man pud ning gi-profile ang mga pamilya sa mga namatyan. Oo. Mo ni ato ang gi-profile karon so ato pud ni sila nga tabangan pinaagi sa livelihood assistance. Kunya kitabangan pud ni nato sila og tupad, in fact doon na say nahatagan na nga mga tupad pud nga mga katong pamilya sa mga namatyan. Ang dugang tibig sa pamahayag ni Testan Kiamko sa Dole, Cebu Provincial Field Unit nga eksklusibong nahinabi sa programang Sentido. Samtang lakip sa programa nga ilang ipatuman mao ang paghatag og livelihood assistance sa mga napektuhan nga microbusiness establishments ubos sa Dole Integrated Livelihood Program. Anda mo tamo si Cebu Governor Pamela Baricuatro sa rekomendasyon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology Confivox kabay sa pagparelocate sa mga residente nga nagpuyo dool sa Bugo Bay Fault sa barangay Nailon, syudad sa Bugo nga may gitumbok nga hinungdan sa magnitude 6.9 nga linog dito sa September 30. Una nini si Fivox Director Dr. Teresito Bacolcol nitugan nga nihimo na sila og mapping sa dapit diin dunay 14 ka mga pamilya ang ilang namatikdan nga nagpuyo dool sa fault line. Mato ni Baricuatro nga andam silang mutuman sa rekomendasyon sa nasudong ahensya hilabi na kung kini makaayo ngadto sa mga residente sa dapit. Makigalayon sa mga probinsya ngadto sa lokal nga kagamhanan sa syudad sa Bugo aron sa pagtumbok og relocation site nga mahimong kabalhinan sa mga apektadong pamilya. We will rely on the relocation with the mayors, and we will work hand in hand, the provincial government and the local local government units, with regards to the relocation. But if it's urgent, then we need to do it. Inyo nadungog ang tipik sa pamahayag ni Cebu Governor Pamela Baricuatro. Alas 5:49 gihingusgan ni Senate Committee on Labor and Employment Chairperson Senador Rafi Tulfo ang pagpasaka og kaso batok sa business process outsourcing companies dinhi sa Sugbo nga pagsanong gipatrabaho ang ilang mga empleyado taliwa sa pagtayog sa magnitude 6.9 nga linog niadtong September 30. Sa pagdungog sa komitiba kagahapon ipakita sa senador ang video sa usa ka kompanya
nga gibabagan ang emergency exit sa ilang pasilidad aron pugnan ang mga empleyado nga makagawas paingon sa luwas nga lugar. Aduna usay kompanya nga giingong gipabalik sa trabaho ang ilang mga empleyado human sa linog. Sumapa ni Tulfo nga kini tataw nga paglapas sa Dole Labor Advisory number 17 series of 2022. Nalatid sa maong advisory nga panahon sa kalamidad sama sa linog o bagyo, angay nga unahon sa kompanya ang kaluwasan sa ilang mga empleyado ug dili mahimo nga silutan kadtong mabalibad sa pagtrabaho alang sa ilang kaluwasan. Nalapas usab nila ang Dole Department Order number 252 series of 2025 nga miila sa katungod sa mga empleyado nga mabalibad sa pagtrabaho o galing adunay risgo sa ilang trabahuan. Nasayran nga una nang nanggireklamo ang unom ka mga BPO companies dinhi sa Subo gumikan sa maong mga insidente. Gawas ni ini gikatakda usab nga mopagawas og inspection authority ang ahensya alang sa 23 ka mga BPO companies nga adunay gikataho nga mga reklamo sa labor violations. Morning na Cebu! Alas 5:50 na mga kapuso. Super Radio Reports! Driver sa motorsiklo patay human nagbangga sa gikasugat nga traktor dito sa Danao. Super Guam Lugronyo pasok. Dito na rival nga na sa tamlanan sa Takbayan sa Danao, kinig driver sa Rosega motorsiklo. Umano sab siya nagandasmag og traktor magalas 11:35 ka gabi, kinig maog insidente na tabuhi sa may National High Barangay Ginsay, Dakbayan sa Danao. Kinig biktima nga 37 anyos Minyo taga Purok Sunflower, Barangay Ipel, lungsod sa Carmen, dead on arrival sa tambalanan sa Danao. Umana nagkaangkor og grabe kadaot siyang ulo ingon man si aga kalawasan. Samtang gitanggong karon kinig driver sa traktor human sa maog insidente. Ang investigasyon sa kapulisan sa Danao nasutag kinig maong biktima nagsakay siya motorsiklo kusog ka nagkapadagan paingon ngadto na sa norte nga bahin sa probinsya sa Sugbo. Samtang kinig driver sa traktor nga 38 anyos nga taga Purok Gumamila, Barangay Upaw, Dakbayan sa Mandawi ang gika sugat ini nga maog biktima. Ang biktima nga nagapagkusog nagpadagan siya nga motorsiklo mi counterflow sa karsada, hinungdan nga pag-abot sa pag dapit nagpangga ni ngadto na sa traktor o nabunal siya sa sementado nga karsada nga mo hinungdan sa iyahang kamatayon. Ang driver sa traktor samtang karong gitanggong diya sa Danao Police Station samtang giandam pa ang kaso batok diini. Kini si Guama Logroño sa GMA Diwa na Super Radio. Dapat to. Financial assistance sa PWD i-release na karong umaabot Sabado. Detalyes balita pinagi ni Super Alan Mahait. Pasok! Nang umabot adlaw nga Sabado pitsa 11 sa buwan sa Oktubre, ipatuman ang pag-release sa financial assistance alam mismo sa persons with disability o PWD din mismo sa Dakbayan sa Sugbo. Kini ginansyon ni Mayor Rizal Racibal pinagi sa Public Information Office diin ang nisutan nga distribution ato kinahimon sa nagariang barangay din mismo sa Dakbayan sa Sugbo. Ato ka nasairan nga 3,000 ka pesos ang dawaton sa matag qualified nga mga PWD bali tulo ka buwan ang ilang pagdawaton nga nasigutan nga financial assistance. Ako sa Alamahit sa Jamie Super Radio DYWS. Dapat to. Opisina ni Governor Barry 4 nagmakuli pagkomentaryo sa mga hinabang gikan sa Malacañang nga gidirekta sa opisina ni Vice Governor Soco. Super Lloyd Suarez, pasok! Sa taga-Kapitolyo nga daw nabahiran pa politika ang hinabang gikan kang Secretary Antonio Lagdameo Jr. Makakaubanan sa Office of the Special Assistant to the President kun usap kay ang mga hinabang nini nga mitugpa pinagi sa C-130 plane diya sa may Mactan gipadirekta kini ngadto sa Office of the Vice Governor ni Glenn Soco ug gani ang midawat mo si Attorney Angelica Arnaiz nga mo'y Chief of Staff sa Vice Governor nga din ang mga karga nini, mga tents, mga bottled water, sacks of rice, blankets, mga canned goods, water purifiers o uban pa nga gikatakda nga kini ipagapon-apon ngadto na sa taga Northern Cebu nga biktima sa 6.9 magnitude nga linog. Ang maong distribution sa mapa pangunahan kini o ang manguni ni mao ang mga membro sa 7th Sangguniang Panalawigan, mga board members pinaguluhan ni Vice Governor
Senator Glenn Soco. Kini si Lloyd Suarez sa GB Super Radio DYSS, dapat totoo. Alas 5:54 na Hagnaya Port ni us-us human sa linog padungguan lang kinig barko kung low tide. Detalyes balita pinagi ni Super John Kim Bote Paso. Nabantayan sa mga personnel sa Cebu Port Authority nga ni us-us ang pantalan diha dapita sa Hagnaya Port sa San Remigio human sa 6.9 magnitude nga linog nga mo'y rason nga maabot na sa tubig dagat ang pantalan. Sa initial finding sa CPA nga dili lang di ay ang pantalan ni us-us pero lakip na ang mga tapad nga lugar. Tungod sa maong kalambuan kay okay raman gyud ang pantalan, naghimo og adjustment sa operations ang CPA diin dili usa nila padungguan sa barko ang pantalan kung high tide unya ibalik lang ang operasyon kung low tide diha sa Hagnaya Port. Matud pa ni Dr. Teresito Bocolcol ang director sa FIVOX nga posibleng adunay nahitabong liquefaction diin diadapit or liquefaction diadapita sa Hagnaya Port diin tungod sa pagtayog sa linog or pagtayog niining yuta or niining 6.9 magnitude nga linog ang bus diha sa ilawom ni naog unya ni saka ang tubig hinungdan sa pag-us-us sa mismong yuta. Matud pang Direktor Bacolcol nga wala pa sila kakita sa soil condition diha dapita sa Hagnaya pero common ang maong panghitabo labi na sa Bohol nga natay og sab og 7.2 magnitude nga linog niadtong 2013. Kini si John Kimbote sa GMA Super Radio DYSS dapat totoo. Super Radio. Persist, consult your doctor. Morning na Cebu. Super Radio. National News. Giauhag sa Independent Commission for Infrastructure and Department of Justice nga daling mo pagawas og Immigration Lookout Bulletin batok sa mga personalidad nga lakip nga giimbestigahan sa anomalya sa flood control project sa nasod. Base sa ay mikabat sa 33 ka mga individual ang nalakip sa listahan nga gisumiter sa komisyon ngadto sa DOJ. Morning na Cebu. Super Radio. Weather News. Alas ng weather update, Sir Joseph Merlas. Good morning. Buntag, Super Gabog, Super Yui, ug Monte latest with update para karong adlawng Huwebes. Natay gibantayan nga usa ka bagyo gawas sa tong Philippine Area of Responsibility na international name nga si Tropical Storm Nakri. Nahimutang ni sa may 1,505 kilometers silangan nga bahin sa may extreme northern Luzon. Kining nasgutan nga bagyo posibleng makasud sa atong Philippine Area of Responsibility unyang hapon o unyang gabii o hatagan sa local name nga si Bagyong Kidan. O kini mamidpid lang diha sa may northeastern boundary sa atong Philippine Area of Responsibility o posibleng mogawa sa pod ugma sa may Biyernes sa yusa buntag. O wala ra ni epekto sa ato ang panahon sa bisanasang bahin sa ato ang nasod. Silimbahin kining southwesterly wind flow o hangin nga gikan sa habagatang kasadpan mo'y nakaapekto diha sa may southern Luzon, Visayas ug sa Mindanao.Ungsod sa 24 oras ang tibuok Kabisayaan lakip na ang probinsya sa Sugbo makasinati aning mostly cloudy o medyo mapanganuron ngadto sa madag-umon nga kalangitan dili tantong init ug nagpabiling tason ng tsansa aning mga katag-katag na mga pagulan, mga pagpanugdog ug kilat. Kung nagyapon ni hulga aning mga pagbaha ug pagdahili sa yuta labi na kung matungnan ta aning kusog ug mga magdugay na mga pagulan. Kaimtang sa tong hangin ug kadagatan ang tibuok Kabisayaan adunay hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga gikan sa habagatang kasadpan ug atong kadagatan adunay malinawon ngadto sa kasarangan nga mga pagbalod. Sa Cebu atong dagat munas ni sa alas 6:12 sa buntag nga nagimabon nga negative 0.2 meters ug mutaob sa alas 12:34 sa udto nga nagilawmon nga 1.3 meters. Atong temperatura 25 to 31 degrees Celsius. Atong haring adlaw ni subang sa alas 5:33 sa buntag ug mosalupon niyang alas 5:30 diri sa Yes, the State Joseph Merlas ayong buntag. Daghang salamat Joseph Mirlas gikan sa Pag-asa Magtaan mao si nagtapos sa tulumanon. Morning na Cebu. Sangas ka nagkuhan rin si stasyon. Super Kit Matos Cortez at Manager Algina Bagita Program Director, Patch Anthony Inzo News Director dito sa transmitter site, Super Franklin Lagos at sparring partner Super Dondon Chief Pilia Carlos Jr. Kiniusapin nyo mga tigbalita. Ay mo greet sa ditago happy birthday sa tuang promo and your research promo head Super Annabel Sanchez. Happy birthday, Ma'am Annabel, no? Kinigyapon Super Yowie Lanis. 77 kaadlaw na lang Pasko na Super Yowie. Yes. Kiniusabi nyo ng boss galagas kanginan ako si Super Gabriel Cañeda Bunhok. Inilang tulumanon. Morning nga Cebu. Malipayong Pasko at Tonaminoy. Inyong nabati ang mga nagkunang mga balita karong adlaw.